balita. Bus stunting supply sa limpyong tubig matagamtaman na unya sa katawhan sa Barangay Karang, Dapitan City. Ang kinatibuk ang detalye sa Ironato gika ni Lorvi Kabilin. Nagsadya ang katawhan dinhi sa Barangay Karang, Dapitan City sa pagpangaligo sa unang pagbuswak sa water system project sa kagamhanang probinsyal. Matagamtaman na unya sa katawhan sa Barangay Karang sa Dapitan City ang makanunayon og bastante nga supply sa limpyong tubig sa ilang matag panimalay. Kini pinaagi sa water system project sa kagamhanang probinsyal ubos sa administrasyon ni Governor Roberto Uy. Kining dakong kaayuhan ang gikalipay kaayo sa mga lumulupyo tungod kay katumanan kini sa 30 ka tuig na nila nga pangandoy. Niini mipaabot silang pagpasalamat ngadto sa probinsya pinanguluhan ni Governor Uy sila Hil Umilig ug Ofelia Umbay, mga barangay coordinator kinsa usa sa mga mibarog aron mapaabot ang maong proyekto sa Barangay Karang. Magpasalamat lang mig dako kaayo ni Governor Roberto Uy nga nihatag siya na mo og tubig karon dire sa gidugayon sulod sa 30 ka tuig na nagid mi tubig. Gikan sa ako ang pagkabata hangtod ron karon pa gyud miabot tungod sa iyang kaluoy, sa iyang malumong nga kasing-kasing. Iya ang gidungog amo ang paghangyo og ni Ma'am Belen nga mooy nagpugpong po na mo sa amo ang igbo karon nga makagamit ra gihapon og tubig ang amo ang mga tanom pinaagi sa ila ang panabang. Daghan kayong salamat Governor Roberto Uy Oy sa imong gihatag kanamo nga kaayuhan sa amo ang barangay nga kini mahimuslan sa tanang mga katawhan nga gipangandoy sa una pang panahon nga karon ikaw gid mo nakahatag kanamo. Salamat kay Gobernador og sa imong mga kauban og sa imong tibuok banay. Salamat kaayo sa imong gihatag kanamo. The best ka og more blessing sa imuha o sa imong pamilya. Daghang salamat. Mapasalamaton pud sa kahitasan ang magtiayon nga sila Orlando og Leticia de la Peña kinsa maoy midunar sa yuta nga gitukuran sa maong proyekto kay gidungog matud pa ang ilang pag-ampo nga matagaan sa pinakagikinahanglan nga igong supply sa tubig. Gipamahayag pa ni Mr. de la Peña kinsa presidente sab sa Karang Igbo Farmers Association nga dakong tabang ang maong patubig alang sa ilang pag-uma sa ilang communal garden sa Igbo. Salamat kayo sa Ginoo nga gidungog na ginagamo pag-ampo nga kinahanglan mig tubig. Ug salamat kayo ni Gob nga gidungog ra gyud niya. Ug among gidunit ang among yuta para kaayuhan sa barangay. Salamat ni Sir Fahi nga iyaming gitabangan nga makakuan ni ni Gob nga naitubig. Ako ay presidente sa Igbo dayon. Nagpasalamat ni nga taga Igbo nga gidungog ang among pag-ampo nga tagaan min ang tubig kay lisod kay tubig ni region si Karang. Samtang mipadayag sa iyang kalipay og suporta si Vice Mayor Jimboy Chan nga human sa daghang katuigan maangko na sa katawhan sa Barangay Karang ang dugay na nila ang gipaabot nga proyekto. Daghan kay salamat unas tanan sa atong labaw makagagahom kay naabot na gyud ang dugay nga gipangandoy dinhi sa Barangay Karang nga patubig. Kadaghang mga katuigan nga giampo nila sa itong Ginoong Diyos, gihimo nga instrumento si Governor Berto Uy para matuman kaning mga pangandoy. Daghang kay salamat, Gob. Nakita nato ang mga katawhan sa Barangay Karang sa ilang dakong kalipay. Uban sa Niabag, karon na ako, Biri, na si Ibor Samura, Joban Pahe, Edna Abad, o si Yulos Adasa. Kami, nakikimbayayong makigbisog para sa kabaguhan sa dakbayan sa Dapitan. Padayon, Gob Berto! Atong tabangan ang mga katawhan sa dakbayan sa Dapitan. Adunay gikusgon nga 15 liters per second gikan sa gilawmon nga 606 feet ang natumbok nga tubod sa mga personahe sa Provincial Engineering Office Waterworks ubos sa supervision Engineer Ronan Mondihar. Lakip sab unya nga tukuron ang tangke nga may 108,000 liters nga kapasidad ug pagtukod sa chlorinator house og perimeter fence. Kay baluan nga ang pagtukod sa susamang proyekto usa lang sa mga serbisyo nga gipaabot sa kagamhanang probinsyal sa pagdumala ni Governor Uy alang sa kaayuhan ug kalambuan sa katawhan ug hangtod pa sa mosunod nga mga henerasyon. Gikan dinhi sa Barangay Karang, Dapitan City, Lorvi Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakaulahing kalambuan ning atong probinsya. I-like o gi-follow ang among Facebook page
ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Shereza Haralve alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan.